Bisan og gilawaga na ang quarantine classification sa ubang lugar sa Luzon kinahanglan gihapon nga magpresenta og negative RT-PCR test result ang tanang pasahero gikan sa NCR ug ubang probinsya sa Luzon nga nagabiyahe by land una makasulod sa Davao City. Busa usa kini sa mga pangitaon sa mga checkpoint sa syudad, si Julius Pacot sa report. Luyo sa pagpailaom sa National Capital Region Plus Bubble sa Modified Enhanced Community Quarantine kun MECQ. Gikan Abril 12 hangtod 30, 2021, magpabiling rekisitos sa tanang mubiyahe by land pasulod sa Davao City, gikan sa NCR ug Bulacan, Rizal, Laguna ug Cavite ang negative RT-PCR test result. Sumala pa ni Task Force Davao Commander Colonel Consolito Yekla kinahanglan nga ipresenta sa mga pasaherong gikan sa kauluhan ngadto sa mga entry points sa syudad ang 24 to 72 hour negative PCR result. Hindi naman nag-change yung GCQ status ng Davao City. Mm-hmm. At saka yun pa rin yung executive order. At yung cases naman sa Manila is still increasing. Mm-hmm. Subay gihapon kini sa Executive Order number 12-A kon an order providing for updated COVID-19 protocols in Davao City nga gipirmahan ni Davao City Mayor Sara Duterte nitong March 24, 2021 samtang gawas sa mga pasahero sa mga private vehicle sukad niadtong milabay nga semana gipangitaan na usab og 24 to 72 hour negative PCR result ang mga pasahero sa Piltranco bus nga biyaheng Pasay padulong Davao City. Sumala pa ni Colonel Yekla, sukad nga gipailam sa ECQ, ang NCR Plus Bubble. Neto milabay nga semana, ni minus ang biyahe, gikan sa kauluhan. For the week, ang intercept lang natin is total of 12. Magkawan tayo na na-intercept ng 7, ng 5. But for the past 3 days, wala tayong na-intercept. Gilauman na sa management sa DICO tungod sa mga travel restrictions na ginapatuman sa LGU Davao City gikan sa mga nagabiyahe, gikan sa NCR padulong sa Davao City, posibleng adunay mga pagkunod sa ihap sa mga biyahedor gikan sa maong mga lugar. For naapoy tendency nga every day but tungod kay atua naman pong giistrikto ang maong mga requirements, maong naagi adlaw pod nga walay biyahe. Niatong bulan sa Nobyembre 2020, mibalik ang biyahe sa bus gikan Davao City padulong sa kauluhan o vice versa human sa pipila ka bulan nga pagkasuspende tungod sa hulga sa COVID-19. Julius Pacot para sa Bayan.